Isda! Isda! Uy, pre. O, pre! Tama ka, pre! Sorry ko, pre. Oh, Asa day mari, pre? nasulod. Nagbantay bata, wala limpyo. Ikaw day? Kaya ba, anak ko, pre? Yahabi at tanan. Siya manghugas. Siya mamlansya. Siya pa manglaba. Siya pa magbughag kahoy. Kababaya ka, pre. Anak kong asawa. Anong tir kay na ko? Tinuod? Isam na siya eh. Tas luyo na. Diyan tatiwa sa istorya. Sakto kay pre. Layo tas balay pre. Lain pa ato pre. Kumusta sa mare pre? Tuwa si ba, pre? Akong gisugo papalit og bag-o nga relo. Aw yan, palitan ng relo. Mm. Drive din siya larigo, palit siya og relo. Grabe. Kaysa tinuod lang, pre. Mm. Tanan akong pangayoon sa akong asawa, pre. Paliton niya. Kaniya ko Ba? ang kwintas. Mm. Iyan ang gipalit og birthday nako. 90,000. Ah. Kaning sing-sing. Mm. Iya sa nang gipalit ka to ng larga mig Thailand. Oh. Kaysa tinuod lang, pre. Mm. Understood na akong asawa nako. Tinuod? Andres ani mo? Tinuod. Pre, kumari ni mo ba? Nga naman. Napapalit siyang gusto. Kung saan ay gusto ko, mari, pre, Nagpapalit og sakyanan. Wala ko palit eh. Habi pa lang. sakto dyan na, pre. Di dyan tapandong sa itong asawa. Gani. Ande. Sander! Hoy, Berto! Dili! Pauli dili! Pangtayin ng mga bata! Dako na ng ulo ni mo! Sige! Panghampo ka! Dili! Pre, pre, maangin ka dali pre. Dili! Istorya na mami. Dili! Abi ko di magpa-under.